Ado na kami nadiskubrihan nga solusyon sa atong mga pangandoy tinguha sa atong kinabuhi. Ako di ay si Lucy Umpok Bahian, taga Cagayan de Oro City. O gagong bana, Si Ramil Bayan, lumad gimi nga taga Cagayan de Oro City. Ug na namin ang puyo karon dere sa Ontario, Canada. Ug na may dugo anak, 20 anyos o 14 anyos, puro lalaki. Ako samtang nagtrabaho sa usa sa mga manufacturing industry dinhi sa Canada. unya ako sa ako ka caregiver, usa ka kami duha, usa ka alagad sa Ginoo, o usa sad kami sa katagiya sa Digital Business Owner. So way back 2008, giadto ko sa Hong Kong, ako ni silang gibiyaan, nahimo siyang nanay, nahimo pud siyang tatay. Kay tungod lagi sa among mga pangandoy sa kinabuhi nga mahuas pud ta sa atong mga kalisdanan. So tuod man giadto ko og Hong Kong, sa adlaw dili ko katarong og trabaho kasi ko gunahuna nila kanaon sa akong pamilya. Sa gabi dili ko katulog, plus ang ako pag yung amo grabe gyud kay sa nga tanan kabuutan ko nga na lang baliktaron na lang nato. So mauna karon nga pero ang among pangandoy gyud nga sa among kuan nga makaanhigi ko og Canada. So tuod man 2017 nakaabot rigid ko og 2011 nakaabot rigid ko og Canada. So dinhi sa Canada, 16 hours ko nagtrabaho, 10 hours, 12 hours, 14 hours tungod lagi kay paspasan nako kay magtigo man ta kay ako man silang kuhaon kay mo man among pinakagol nga kuhaon na mo sila magkahiusa mi nga pamilya. So kana siya nga mga panahon sa 16 hours dili gina siya nga basta-basta nga trabaho. Pero nagitay mga pag-antos sa kinabuhi para maabot na to atong mga pangandoy sa kinabuhi. So tuod man fast forward 2017 kaluoy sa Ginoo giabot rigid sila, giabot sa nagkahiusa rigid ming tanan kaming upat nagkahiusa rigid mo. Taas kay mong pagpasalamat sa atong makagagahom nga tanan. So nana sila dinhi tungod kay sa taas nga mga panginahanglan din mga taas makayang tanang living din standard. So kami duha kayod mi halos sa gabi irigid mi magkita sa buntag muuna siya or ako bakang muuna akong mga anak gihapon kulang kay akong oras sa akong mga anak plus mga bayro nun panamo bayro nun sa kuryente, bayro nun sa tubig, bayro nun sa insurance, pagkaon imong mga anak kay nanglan pa nimo atiman nun sa ilang pag-eskwela plus mortgage sa balay, pinakataas ang balay dinhi. So daghan pa kay sa tanan bayron nun. So kami nagpuyo regid mi nga paycheck to paycheck. Unya kayod na mi ana ha, kung naa manggali mi matigom, gamay ra gyud dili gid eksakto sa among mga pangandoy sa kinabuhi nga at the age of 50 mag-retire na ming duha kana bang mag-travel na lang ming duha o kanang hamugaway ba nga kinabuhi ba unya napud mi focus sa among ministry sa pag-alagad sa Ginoo mo among pinakagul namo tapos makatabang sagta sa atong pamilya sa Pilipinas. Normal man na nato nga mga Pilipino motabang gid ta sa atong pamilya sa Pilipinas. So karon yung ko kung ani ni atong pamuyo nga paycheck to paycheck min duha kay nanglan nangita gid mi solusyon kung doon sa mertuhimo na ni dingan ngita gid solusyon ani. So salamat sa Ginoo kay gitubag gid niya among mga pangandoy sa kinabuhi ang among mga prayers kay giadto mi party nakaila kog amiga didto nga naa siya gi-share sa mo siya day nako i-share sa imuha na kaning link i-share ni lantawan ni day basin day para ni sa imo kay doable man ni kung kaya nako ni day kaya po na nimo sumuto nga pag-abot mo sa balay wa mi naglangan gilantaw din na namo so paglantaw namo kay mao man gini among gipangita nga naara ta sa balay magtrabaho legit siya registered siya unya kanang night training kanang lami kay paminahon ko nga ala kay nanglan kita magsugod ani di so tuod man wala jud mi naglangan nagsugod din mi diretso. So salamat sa Dios ka amo ning gisugdan sa among pagsugod karon ang among kinabuhi karon nahamugaway in the sense nga nag part time na lang ko siya na lang ang nag full time sa pagkakaron. So aduna na ko'y time sa akong pamilya sa akong anak sila makaluto nako pag-abot niya na ko sa sulod sa balay so salamat sa Dios salamat sa buhay sa akong amiga kay nahimong nahamugaway ang among kinabuhi panginabuhi karon. So naami karon mga kaigsuonan kay amo puning i-share sa inyo ha kay kung
okay sa amuha na improve mong kinabuhi, why not di ay dihapod sa inyo so muna nga wa gyud mi naglangan og amo po ning ipaambit sa inyo nga among nakita nga negosyo. So karon i-click lang ninyo ang among link www.lucyramilbahian.com. So doable man ni siya, so register your name, ay ilagay niyo ang pangalan o ang inyong email address. Then send you the full info. So kung kamo nangita mo mga kaigsuonan o sama sa among nakit-an karon log-in lang gyud mo sa among website www.lucyramilbahian.com. So, mauna niya atong kasulbaran. So, kung ang Ginoo nagauban ka natong tanan, wala gi imposible sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, aduna gayoy katumanan. So, God bless og daghang kayong salamat mga kaigsuonan. Bye for May now. buntag Canada o may gabi Pilipinas. Bye!